Daghan rong nagpista nga mga simbahan o kapilya ngato dinhi dihas Kurba, pista ron. Daghan sa rong nag-birthday nga mga Jose. Usa na ni ana ang atong talahorong arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Palma. Ika 74 niya karon na birthday. So ato sang iampo ang mga nag-birthday karon. Daghang mga istorya, pabor o dili pabor, sa sitwasyon ni San Jose isip bana ni Maria. Naay mo istorya nga si Jose, bisan gani sa picture, tiguang na kaayo nga nangasawa ni Maria. 80 or 90 anyos na kuno si Jose pagpangasawa niyang Maria. Og ikaw, 90 anyos, mangasawa kag 14, mura maglaw ay paminahon. Pero kaning mao na uban nga mga istorya niya. Nasa uban moingon nga 30 anyos si Jose pagpangasawa niya ni Maria. Nasa moingon nga 16 anyos si Jose pagpangasawa or 17 anyos pagpangasawa niya ni Maria. Niya namatay si Jose, mga 20 years old si Jesus ana. So mga 20 katuig si Jesus, si Jose ug si Maria nagkuyog-kuyog isip bana ug asawa. Ang kamatuoran mao nga si Jose bana gyud ni Maria. Nya kaning tanan nga gipang hunahuna, pwede man ni siya maargyo base sa sitwasyon. Ug moingon kang tiguang na kay si Jose pagpangasawa ni Maria, kinsa man sang tiguanga kano nga maglakaw ngadto padung sa Ehipto alas 12 gabi, bakwit-bakwit? Nya pagpuyo didto sa Ehipto, ni balik na sad nga ni galakaw lang yapon. Patay ng tiguanga eh. Di ba? Ya, lisod sad kaayo nga sinayuran ginikanan ni Jose si Santa Ana ug si Joaquin, ilag yung himuong bana ang tiguang kayo. For what? Wa pa man to mamabdo si Maria atong panahon na para minyo man to, para anak man to. Nya sinayura na gud silang daan. Imong ibuya imong anak aning tiguang? Ah, kinsa kong ginikanan sugot anak kamo mga ginikanan, imong anak 14 anyos, imong ibuya or ipapangasawa anang 80 anyos, maguwang pa nimo? Hindi aw karon na sa duy uban ingon ana. Pero mga arguments ba nga usahay mo tumba sad. Nya moingon sa nang uban, unyag batan-on si Jose, manganak gito sila si Maria, kay kinsa koy makapugong pulos batan-on? Unya magduog og higda, babae, lalaki, kinsa koy makapugong? Oh, kinahanglan gid nga tiguang si Jose aron wa na siya mabuhat ni Maria, aron si Maria magpabilin yung virgin, kay si San Jose wa na may mahimo kay tiguang naman. Ah, mga inana ba? Ada pasagdi na sila eh, kapoy ang nahuna. Basta ang importante nga si San Jose bana ni Maria. Nya iya gyong naprotektahan ang pamilya nila aron si Jesus motubo og makatuman sa iyang tumong og tuyo nganong nianhi siya sa kalibutan. Mabatan-on man or matiguang, basta si San Jose is the best father, the best husband, and the best person for our salvation. Dili mo pili ang Ginoo og substandard. Mupili ginang Ginoo og the best. Sige, lingay mong tupad. Ing na sa imong pagkakatoliko, unsa man ka, substandard or the best? Sige, ing na kono. Kanang wa mulingi, mga substandard na. Kana bang way klaro? Agad-agad las panahon. Si San Jose wa mag-agad-agad, nagpuyo sa pagtuong tinud-anay. Bisag gisakitan siya kay namabdos ang babaeng iyang buot pangasawon, bisag wa pa niya hikapa. Sakit kaayo para niya. Aksyon gud siya biya. Pero pagpakita sa anghel diha sa iyang damgo, tungod sa iyang lig-on og tim-os kayong pagtuos Ginoo, wa siya managana pagbalik og pagpangasawa og pag-unong ni Maria hangtod sa kamatayon. Niay uban nato ron magtiayon, sus, mao pa gyud nakapamabdos, buwagan pa gyud ang iyang gipangasawa. Mga buangon kayo. Si Jose wa makapamabdos, Salvador del mundo, pero iya gyung gipakamatyan si Maria isip asawa og siya sad isip buotang bana. Ngano man? Kay nagsunod siya sa Ginoo, wa siya magsunod sa iyang kaugalingon. Og mao na siya ang makaluwas. Kita karon, labi naming mga pari, kami mao'y gitawag og mga protectors and pro sa na promoters promoters sa atong pagtuo. Kita, protectors, promoters sa atong pagtuo. Kumusta man? Gusto mong muliwat ni San Jose o dili? Kinsay gustong maliwat ni San Jose? Taas ang kamot. Ah, kanang wa mo pataas, liwat mo siyawa. Congratulations. Nya unsa may buhaton? Una, buhaton, mutuo kita sa pulong sa Ginoo, dili magsigig reklamo sa pulong sa Ginoo. Why reklamo? Bahalag wa ta kasabot ug di na nato masabtan, basta pulong sa Ginoo ato ginang sundon. Mao na gibuhat ni San Jose. Wa na daghang arguments. Ug moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, ayaw na pagsigi dihag analyze, analyze, sunod dayon. Ni kinsa ninyo dinhi ang musugot nga tamparoson ang naong? Naa? Oh, wa na sugod naglingi. Kung moingon ang Ginoo nga pasayloan ang nakasala nimo 77 times or 70 times 7, buhata dayon na. Ay na pagsigig analyze nga pasayloon na nimo, unya og pasayloon na nimo, mag-anad ng buang-buang dako, oh, musalig na, mulupa na. Ayaw na. Pulong gunas Ginoo, nganong imo pa man ang sigihag analyze? Ang imo na lang analyze on unsaon na nimo pagbuhat. Ayaw na lang pagunahon na og unsay epekto ana. Kay ang epekto sa pulong sa Ginoo, kaluwasan. Nya inig ingos Ginoo, palit og slot. Unsa may imong buhaton? Ing kapader, wa man gud mo ingon ang Ginoo palit og slot, ikaw ra may gaingon ana. Ako kana, pwede na ninyo analyson kay pulong man na nako, analyze lang. Og nihaom gani, nahasubay gani sa pulong sa Ginoo, palita dayong slot. Nya sa inyong paminaw kaning pagpamaligyag slot, unsa man ni? Nahasubay o wa mahasubay sa pulong sa Ginoo? Nahasubay kay nagtukod man tag simbahan, nagtukod man tag katilingban. Si San Jose usa ka panday. Iyang gitudluan si Jesus sa pagpamanday. Muna si Jesus gitawag sa panday, carpenter. Ngano man? Kay ang carpenter motukod og balay. Ang simbahan gitukod sad ni Kristo. Nya kita maoy mo palambo niini, both structure og katawhan. Nagilingya imong tupad. Nga mutabang kag tukod sa atong kumbinto. Mata na. Niya, moingon gani siya. Of course. Ah, ingna dayon. Sige gitag palit og slot ha. Ah, salamat sa mitabag tukod sa atong kumbinto na malit og slots. Sige gyud increase atong mga halin. Ang atong SBF dag para gid nis kumbinto, 15,716 ka slots na ang atong halin na apay 44,284 slots nga available, ₱500 per slot. Ang akong hangyo ninyo ba Kamong sigig paminaw aning akong homily, palit dayon mog slot basta naa moy 500 pesos karong adlaw. Ayaw na ninyo ugma-ugma, ha. Karon dayon, palit mog slot. Nya ay lang ninyo ihatag sa scammer. Dinhi lang gyud ihatag sa ato. Labi na mong mga online parishioners, tan-awa gining atong YouTube channel nga Padriciano Ubod. Doon na na ni mga 160, 185 ka mga subscribers, kay mao ni ang official nga padad-anan nato mga kwarta. Daghan kay ni complaints na ron nako, "Pader, dili din ni imong account, padad-an pa jud ko sa ilang communication." Nako, di na ako oy. Sala, dito lagi mi nagpadala, pader. Mura sad lagi nig ikaw kay mo tambag-tambag man sad mo, ingon man sad, "Praise the Lord, sister, dako gining ikatabang sa atong kumbento." Nya kun makaimbitar pa ka dihag lain nga maka-donate, hala, dad-a nga ri kay dako gyud mo blessing sa Ginoo. Mura sa kunog ako ba, pero inig tan-aw nila, hala, di man ni mao. Di man ni Remedios Okaba ang iyang contact person, secretary, lain na manignahan. Ana, mga scammers na sila. Di na sila liwat ni San Jose. So palit dayon mog slot. Nga sa ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, para sa atong pista o sa atong Holy Week, mao ni ang ato yung immediate need na nasa tayhalin nga 7,834 slots, pero naa pay 22,166 slots nga available, tag 200 pesos per slot. Nga doon na sa ni siya'y 22 slot challenge, nakadawat na pud ta og 151 ka 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Mao ni sila ang mga magtutukod og simbahan, kaning kusog mo palit og slots, kusog mo donate sa simbahan, kusog mo tabang sa ilang isig katawo. Liwat ni San Jose, magtutukod. Nya si San Jose, kung motukod og balay, mo trabaho to siya, dili siya mo demand og suhol. Mudawat ra siya bisag unsay ihatag ngadto kaniya. Muna kamo sang namalit og slots, kitang namalit og slots, kita nga mitabang sa atong isig katawo, di ta magpaabot og bayad. Unsa may atong i-expect? Nga ang Ginoo nga nagsugo nato, muhatag nato sa reward. Sama ni Abraham, bisag tiguang na siya kaayo, gitagaan gid siya reward sa Ginoo nga mahimong amahan sa tanang katawhan tungod sa iyang pagtuo. Faith. Dili sa iyang tuo-tuo. Kay kita manggod, kung mo expect na ta, matintal tas tuo-tuo. Panalitan mo expect ka nga maayo gyud ka sa imong sakit. Unsa may imong buhaton? Og ingnon ka nga kaning lanaha mao ni ihidhid kay maayo gyud ka sa imong sakit. Mapugos kag hidhid oy. No? Kaning habak-habak, ibakos ni o ikwintas ni. Ayaw ginig ibuwag sa imong lawas, kay kung ibuwag ni nimo sa imong lawas, mubalik gin ang imong sakit. Awa na, nahimo ng anting-anting, di ba? Kaya ang imong tumong para mas imong kaayuhan, di man sa pagsunod sa Ginoo. Ngilingi ay mong tupad, inawa kay anting-anting diya. Oh, bisad ka ng rosaryuhan, bisad ka ng crucifix, bisan ka ng scapular, bisad ka ng medalya. Kung mahadlok na ka nga kuhaon na gikan nimo, kay masudlan kag yawa, anting-anting na na. Oh. Ngano man, unsa man gyud makasagang sa yawa? Ang pagtuo. Matod pa diri gani sa atong ebanghelyo o sa atong ikaduhang pagbasa, dili gani ang atong mga buhat maoy makahatag nato sa kaluwasan og pasidungog sa Ginoo, kung dili ang atong pagtuo nga maoy mitukmod nato pagbuhat. Muna si San Jose Ang iyang pagtuos Ginoo mitukmod niya pagbuhat isip buutang bana, buutang amahan ni Jesus. Kay kung ang ato lang yung pagka buutan kunuhay, unya mo demanda yung tas Ginoo nga luwasa ko kay buutan kay ko, wa tay kalaina ni adtong Pariseo nga gisaway ni Jesus, nga nagampo nga, "Ginoo, salamat nga di ko sugarol, di ko himabay, magsigi kog ampo, magsigi kog puasa, magsigi kog tithing." Ingon din Ginoo, "Naos buang-buang ay." Unsa may gidayeg ni Hesus ang tax collector nga nagsigig pukpok sa iyang dughan? "Ginoo, kaluy ko kay usa ko ka makasasala." Nituo siya nga way laing makaluwas niya ang kaluoy sa Ginoo kay makasasala siya. Mao na sad si San Jose, tuo gyud Ginoo bisag damgo sundon, kay ngano man ang iyang damgo nihaoman sa planos Ginoo. Ay lasag sunod anang damgo ngano damgo lagi ko napayuban, damgo kog hugaw ba, laim sa paminaw, damgo kog tae. Ngano man na damgo kog tae? Na ako no kay kwartang moabot na. Unsa naman hinuon eh nya musunod dayon ana. O, kana kana basta magdamgo kag ingon ana nanay kwartang umaabot nya, magsige na kag expect nus apa sa ka ko magdamgo tae na sa wa na wa na wa man na maigo god. Pero nagdamgo ka nga niingon, "Nadamguhan lagi nako ang akong kontra, kani bang akong igagaw nga wa na nako tingogi, nagdamgo man ko gabi, gahilak man." Unsa may meaning ana? Nangayog pasaylo, pasaylo adayon. Igmata nimo adto dayos imong igagaw, ingna dayon siya, "Day, sorry kaayo nga nagsigi kog kontra nimo. Ako na kang pasayloon, pwede ta mag-uli." Ana, murag San Jose ba? Oy, nayuban nato hapit na lang mga matay, kapila na lang gipadamgo. Usahay god, di nakatuog, magsige huna-huna, di lang gyapon mosunod. Ana, mao na si San Jose, modelo nato. Diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta ang anak ni David mabuhi hangtod sa kahangturan. Sa pasabot ani, ang tao nga matuhuon sa Ginoo sama ni David, sama ni Abraham, dunay kinabuhi nga dili matapos. Gi last nga lingi sa imong tupad. Ingna dili na gyud ta masuko sa atong isig katawo. Ingna. Ingna ba? Oh, kana mabuhi gyud ka hangtod sa kahangturan.